Maayong hapon o maayong bagong tuig kaninyong tanan. Kumusta ka man kamo? Sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Magampo kita. Amahan namong langit nun. Daghang salamat sa imong balaan nga pulong. Daghang salamat nga ikaw lang ang among dalan, kamatuuran, o kinabuhi nga walay katapusan. Ginoo, nagaampo kami nga imong abrihan ang among kasing-kasing. Hinaot po unta nga kami mutuo, mosalig, mosandig nga na kanimo. Ubani kami karon sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Sa usang semana, dito kita sa Kapitulo 6, or I should say, this is 6. Mag-review kita para atong masabtan kung hain tagikan o hain padulong. Kining atong gitun-an karon ang nagsulat ani mao si Dr. Luke, si Lucas. O si Lucas gasulat may tungod sa trabaho, mga buhat sa Espiritu Santo nga iyang gigamit si San Pablo aron nga isabwag ang maayong balita may tungod sa atong Ginoong Jesucristo. Si San Pablo maoy usa sa siya ay naka-epekto gyud sa kalibutan nga ang mga tawo mahibalo sa kaluwasan pinaagi lamang sa atong Ginoong Jesucristo. So just a review kung kinsa ni San Pablo. Kadaghanan nato nahibalo mahitungod ni San Pablo apan dili siguro daghan kaayo, so akong dugangan si San Pablo usa sa mga Hudiyo, mga leader siya, bright, intelligent, marunong o dako gyud niyang pagtuo nga ang kaluwasan sa Hudiyo lamang sa pagsunod sa sugo ni Moises. Mauna ang iyang paglantaw sa bagong Kristyanismo sa mga sumusunod ni Hesus, kini sila mga piki, kini sila mga kulto. So he tried his best. Ang pinaka tanan niya iyag yung gihimo aron nga dakpon, patyon, prisuhon ang mga Kristyanismo. Apan sa dalan dito sa Damascus, iyang nahinagbuan ang atong Ginoong Hesukristo nga namatay na og nabanhaw. Nahinagbuan niya. Nahimo siyang sumusunod ni Jesus na bag-o ang iyang kinabuhi. Instead, nga iyang dakpon, dagmalan ang mga Kristohanon, karon gusto na niya nga ang kalibutan mahibalo mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Mao na San Pablo. O dito sa simbahan sa Antioquia, dinay mga Kristohanon, nagdaghan sila o sila gipadala si Barnabas o si San Pablo dito sa ubos sa Turkey. Dito atong dito sa Lystra, dito sa Iconium, dito sa Perga, dito sa Derbe, and then dito sa Atalia. So, dito sila nag-evangelize, sulti sila, nagwali sila mahitungod sa atong Ginoong Hesukristo. Dito sa atong mahibaw-an nga dito sa Lystra, gigamit si San Pablo aron nga maayo ning bakol, apan ang mga tao ang paglantaw nila nga si San Pablo Ginoo gikan sa langit, ilang untang ampuan, apan si San Pablo ug Barnabas mingon nga ayaw mo pagampo namo kay tao lang kami. O ginahitabo gibato usab sila, gidala sila sa guwa sa syudad o gibato abi nilag patay na. Apan nagampo ang sumusunod ni Jesus ug naayo si San Pablo. So pagkatapos may balik sila sa simbahan sa Antioquia, pagkahuman sa 5 ka tuig,
mibalik sila sa mga lugar nga ilang gibisita kung kumusta na sila. So dito sa usa ka lugar may ato na ning i-review mikuyog dito sa usa ka lugar sa Derby ug Lystra, dinay usa ka bata nga sikat nga pagkakristohanon, si Timoteo, o gidala siya ni Pablo bilang usa sa iyang magtatabang team. Then miadto kita sa versikulo 6, si San Pablo adunay panan-awon sa didto siya sa Troas. Ang nahitabo nga si San Pablo ang tuyo ginila sa pagsabwag sa maayong balita nga si Jesucristo mao ang manluluwas. Apan dinhay mga lugar nga gusto unta nilang adtuon. Apan sa atong pagtuon last week sa usang semana nga miingon ang Espiritu Santo ayo mag-anha dinha. Miadto na usab sila sa usa ka lugar, miingon ang Espiritu ni Jesus ayaw og sulti may tungod sa kaluwasan. And then dinay usa ka tawo didto sa usa ka lalawigan didto sa lalawigan sa Griego, sa mga Griego. O didto dinay usa ka tawo nga miingon nga diri mo panan-awon murag nagdamgo. Gisiraduan sa Espiritu Santo ang mga lugar apan miabri usab. Dinay usa ka tawo sa iyang panan-awon sa usa ka damgo nga padtuon sila sa usa ka lugar didto sa Europe, kay kining ilang giadtuan karon ubos ni sa Turkey, Asia Minor. So og dito sa Troas, and then miadto sila didto sa usa ka lugar sa Neapolis, sa Samothracia, and then miadto sila sa Filipos. So akong basahon ang atong review. Mingon siya, bosa mibiya kami sa Troas sakay sa linayagang sakayan ug midiretso sa Samothracia ug sa pagkasunod nga adlaw ngadto sa Neapolis. So mao ni unang lugar sa Europe nga ilang giadtuan. Ug dito sa atong pagtuon dinhay usa ka dato nga babae negosyante nga misunod sa atong Ginoong Jesucristo. Ang nahitabo dito, akong basahon uli, usbon ako sa versikulo 14 sa Acts chapter 16. Mga buhat, karon na nakita sa buhat, kapitulo 16, versikulo 14. Og usa niya atong namati kanamo mao si Lydia. Kining pulo nga kanamo buot ipasabot si Dr. Luke, si Marcos, si Lucas, miuban na nila. So upat na sila kabuok sa team nila. Si San Pablo, si Silas, si Timoteo, o si Lucas. Si Lucas ang nagsulat ni ining history. Miapil na siya dito. In fact, dito siya gasugod sa Troas. So, may istorya si Dr. Luke, si Lucas, nga na sa kababae nga ang ngalan niya si Lydia, ug madlokon sa Ginoo, ug ang nahitabo, ang Ginoo gaabri sa iyang kasing-kasing aron nga dawaton ang pulong sa Ginoo. Dito atong mahibawan nga ang magsugod di ay nga kita musunod ni Hesus dili ang usa ka relihiyon, dili nga nabunyagan ka, kundili giabrihan sa Ginoo ang imong kasing-kasing. So dito paghuman nga nabrihan ang iyang kasing-kasing, nakuha na siya gibautismuhan sa tubig. So karon moadto na kita sa versikulo 16. Basahon na to. Chapter 16, kapitulo 16, versikulo 16. Guys, naana ba mo din ha? Usa ka adlaw ni ana
samtang nagpaingon kami sa dapit sa ampuanan, gisugat kami sa usa ka ulipong babae nga gitugahan sa yawa ug gahom sa pagtagna sa umaabot. Tungod sa iyang pagpanagna sa kapalaran sa mga tao, nakasapi pag-ayo ang iyang agalon. Kini siya slave girl. Aduna siya abilidad pinaagi kay ang yawa misulod sa iyang lawas nga siya makatagna. Siguro so gigamit sa gusto daghang mga tawo mituo niya og mibayad usab kay na may tag-iya niya nakakwarta pag-ayo tungod siyang panagna. Wala ta kahibalo kung tinuod ba ni nga ang iyang tagna, pero daghang yung mga tawo nga miadto niya. Tingali kung naa pa karon nga mananagna, tingali ubang mga tawo miingon nga usa ko moadto sa sabong, moadto ko niining tawhana aron nga makadaog ako. So, unsa may natabo? And then, versikulo 17. Misunod siya kang Pablo o kanamo nga nagsinggit. Kining mga tawhana, mga sulugoon sa labing halangdong Dios. Nagsangyaw sila kaninyo sa mensahe sa kaluwasan. Di ba maayo ang iyang gisinggit? Gasunod-sunod sila pila ka adlaw. Kining bayhana gasunod-sunod ug mosinggit. Kining mga tawhana, mga sulugoon sa labing halandong Dios. Ug atong mahibawan nga ni anang lungsura, ni anang syudara sa Philippi, agrego ni sila. Mag-ampo sila og daghan kaayong mga rebolto. Bisag asang dapita sa dalan naa sa akong pag-adto dito sa Athens, Greece. Nakita na ako ning daghang kay mga rebolto. Ug karon kining bayhan na miingon nga kini siya ang sumusunod nagsulti may tungod sa halangdon nga Dios labing gamhanan. Mo unsa may nahitabo ani? Ang iyang gisulti murag maayo kay sa kadaghanan sa ilang giampo didto. Mingon man siya nga kini sila sa San Pablo kining grupuha nagsangyaw sa mensahe sa kaluwasan. Apan hain man gikan ang gisulti niya, gikan man sa demonyo. Iya kining gibuhat sa versikulo 18, iya kining gibuhat sulod sa daghang mga adlaw. Hangtod nga gisamukan si Pablo og milingi kaniya og giingnan ang espiritu. Ang sasulod niya, sa ngalan ni Jesucristo, gula gikan kaniya. Unsay gisulti ni San Pablo, giatubang niya ning babae nga nasudlan og yawa, nasulag demonyo, mingon siya sa ngalan ni Jesucristo. Gula gikan kaniya. Unya migula dayon ang espiritu. Unsa ka powerful, unsa ka kagamhanan sa ngalan lang sa atong Ginoong Jesucristo, ang yawa nawala. Migula ang yawa. Sa diha nga ang agalon sa babae nakaamgo nga dili na sila makasapi, gidakop nila si Pablo ug si Silas ug gidala ngadto sa hukmanan. Ang babae nga wala nay daotang espiritu, dili naman makatagna. So wala na siya kapuslanan, ang tag-iya dili na makakwarta. So nasuko sila gusto. Ilang gidala sa hukmanan sa upat ka tawo, si Pablo lang ug si Silas ang ilang gidala. Ambot unsay nahitabo nila ni Lucas ug ni Timoteo. Apan atong mahibawan nga sila si Pablo Hudiyo. So siguro ang ilang sinina sa mga Hudiyo, si Dr. Luke o si Timoteo nga Griego sila,
siguro ang ilang sinina Griego pod. So kinilang duha, si Pablo lang ug si Silas ang gitaral didto. And then unsa may ilang miingon sila sa versikulo 20 ang mga tag-iya na suko gyud. Unya sa dito na sila sa atubangan sa maghuhukom sa judge nga Romanon ang mga agalon sa babayi miingon kining mga tawhana mga Hudiyo og nagsamok-samok sila sa atong siyudad. Og may siya nanudo sila mga pagtulunan nga supak sa atong balaod o gidid-an kitang mga Romanhon sa pagsunod ni ini. So ang ilang accusation lain. Naghimo-himo lang sila aron nga mataral, aron makabalo sila ni San Pablo. Unsay nahitabo? Versikulo 22. Miapel ang mga tao sa pagdagmal kanila. Kanila o gigisi sa mga opisyal ang mga biste ni Pablo o si Silas o misugo nga bunalan sila. So, gihukasan ang ilang sinina o gibunalan ang ilang likod sa mga Hudiyo sa unang panahon, mga 40 kalatigo, apan ang mga Romano sobra pa sa 40. So ang ilang likod gibunalan og husto. Unsa siguro nahitabo sa likod nila ni San Pablo ug ni Silas. Human sila bunali pag-ayo, gibunalan, pero adunay pulong nga gigamit ni Lucas, ni Dr. Luke, nga pag-ayo gyud, dili lang bunal, pero gibunalan gyud husto. Gibilanggo sila o gisugo ang gwardiya nga kandaduhan pag-ayo ang bilanggoan. Busa gibutang sila sa gwardiya, ngadto sa kinasuk ang lawak o gilugpitan sa giakob nga kahoy ang ilang mga tiil. Gidagmalan gyud sila gusto. Dili sila makalakaw-lakaw kang ilang tiil, mura ni sila gibitay, mura giinat ang ilang tiil. Kung gusto silang makaihi, dili siguro sila makaihi. Gibunalan pa sa daghang samad, pagkatapos gibilanggo pa gyud dito. And then versikulo 25. Sa hapit na ang tungang gabi, si Pablo ug si Silas nagampo og nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios ug namati kanila ang ubang mga binilanggo. Unsa may gibuhat ni San Pablo ug ni Silas sa dihang dito sila sa sulod sa bilangguan? Unsa may siguro ang ilang giampo? Nagaampo ba siguro sila nga hinaut ponda nga kining mga tawhana nga nagdagmal namo madisgrasya sa motorsiklo or madakinas ang ilang mga tango, mga guba, or kulatahon sila? Mao ba siguro na ipag-ampo nila? O unsa pay nahitabo? Og nagampo sila og nag-awit og mga pagdaig ngadto sa Dios. Ako makaampo siguro ko. Ako makaampo ko sa dagmal nila. Apan kanang mag-awit, magkanta aron nga daygon ang Ginoo, dili siguro ko makakanta. Kay lisod kayo. Tingali ako mingon nga, Ginoo, nag-alagad ko nimo, nagserbisyo ko nimo. Akong gibiyan, akong pamilya, maayong trabaho, apan nganong gikulata man ko ron. Unsa may nahitabo sa akong ginabuhi? Siguro magmahay ako. Apan si San Pablo ug si Silas nagampo og nag-awit pa, nagkanta pa, o gidahig pa ang Ginoo. Wow. Ang unsa man ilang gihimo.
ang kalipay di ay sa akong makita diri, ang kalipay di ay dili tungod sa nahitabo sa imong kinabuhi. Dili tungod di ay nalipay ka, makakanta ka, tungod kay nakadaog ka, or dako ang imong balay, o dako ang imong sakyanan, or dato ka, daghang kang kwarta, makakanta ka, or kung unsay nahitabo sa imong kinabuhi, nagkasakit ka, nawala og trabaho, dili lang di ay tungod sa nahitabo sa atong kinabuhi nga kita makakanta sa Ginoo, kundili bisan sa tanang panahon sa maayo ug sa dili makadaig kita sa Ginoo. Kay ang kalipay, ang pagkanta gikan sa ilalom sa kasing-kasing, mao nay tinuod nga kalipay. Ang kalipay dili lang tungod sa outside happenings in your life, pero tungod di ay sa sitwasyon sa imong kasing-kasing. Kung unsay sulod sa imong kasing-kasing, dili maapektuhan kung unsay nahitabo sa imong kinabuhi. Unsay og napay pulong og namati kanila ang ubang binilanggo. Ang mga binilanggo natingala siguro unsa kinsa man ning mga tawhana nga gikulata pa sila, gidagmalan pa, karon nagkanta sila, nagdaig sila sa Ginoo. Siguro natingala sila, nangutana sila, kinsa man ning Ginoo nga ilang gialagaran, nga malipayon man sila bisag gidagmalan. Siguro naka-epekto kini sa mga binilanggo didto nga nangutana, kinsa man ning Ginoo nila. Dinay usa ka istorya, adunay bantugan kayo nga kanta nga sa in English, "It is well with my soul." Okay lang sa akong kinabuhi. Ang nagsulat ani si Horatio. Ang kinabuhi ni Horatio, sa dihang nasunog ang Chicago, ang iyang anak nga lalaki namatay. And then, dinay usa ka panahon nga iyang gipaadto ang iyang pamilya, ang iyang asawa ug upat niyang kaanak nga babae, gipasakay niya og barko para moadto sa Francia. Sa dina sa lawod, nabangga, nalunod ang sakyanan. Namatay ang upat niya kaanak nga babae, ang iyang asawa nabuhi. Si Horatio, pagkadungog niya sa nahitabo, misakay siya barko o nga miadto siya sa Francia. Iyang giingnan ang kapitan, "Kapitan, magsulti ka nako kung haing dapita nga nalunod ang barko, nga akong pamilya na akong upat ka anak namatay." So sa pag-abot ni anang lugar sa tunga sa lawod, miingon na ang kapitan, dinhi nalunod ang barko. Kay balo ka, pagkahuman dito si Horatio miadto siyang kwarto ug nagsulat og kanta, "It is well with my soul." Ang akong kalag okay lang, Ginoo. Dili ko masuko nimo, nalipay ko nimo. Kay ang akong pagtuo o pagsalig kanimo dili tungod sa nahitabo sa akong pamilya, kundi unsay nahitabo sa akong kasing-kasing. Bisag unsay mahitabo, ikaw gihapon ang akong daigon. Hantod rong kanang kantaha, daghang gihapong makahilak tungod ni anang gisulat ni Horatio. So, and then, nahitabo din versikulo 26, unya sa kalit nalinog ang kusog. 26, unya sa kalit milinog og kusog og nakatayog pag-ayo bisan sa pasukaran sa bilangguan og nangaabli ang tanang pultahan og nangatangtang ang makadina sa tanang binilanggo.
Nahibalo ko og unsa ang linog kay pipila na katuig karon nagtudlo ko didto sa BJMP Giholngan. Ang among plano unta nga maniud tumi mga alas 12 didto sa Tiangi. Apan sa mga alas 11:30 na humana ang akong pagtudlo, daghan gyapong mga nangutana mahitungod sa akong gitudlo. So akong giingnan ang akong mga kauban, unya lang ta maniud to. Ako sang tubagon, i-explicar ang akong gitudlo. Paghuman dito, miguwa mi, walay 3 minutos. Pagguwa na sa BJMP Giholngan, pagdulhog na gyud, paingon na sa taytayan nga maniud tunta miabot ang dako kaing linog. Wala pa mi kabilog unsalan to, pero ang ubang balay naguba, ang mga poste sa elektrisidad bali ang uban. So mihunong mi og nagtago og nanghapa kay di naman ka makalakaw. And then paghunong na ang mga tao miingon nga nanalaga ng mga tao sa bukid kay miingon sila nga adunay tsunami. Wala mi modalagan, miadto mi sa mong sakyanan ug midiretso mi, pero ang taytayan naguba na. Paingon sa lungsod ug paghuman miadto mi sa Tiangi kay maniud to. Naguba usab ang Tiangi, parte sa Tiangi naguba. Wala nay tao, nagdalaganay na. So, unsay nahitabo? Kung sayo unta ming miadto sa Tiangi maniud to, posible tingali nga kami usab madisgrasya kay ang Tiangi naguba man. Apan ang Ginoo adunay plano sa kinabuhi. So naluwas mi. So naka-experience ako nga kining tanan nga mahitabo sa atong kinabuhi, ang Ginoo adunay plano. Dili nato masabtan usahay ang iyang plano. Apan ang atong himuon mosunod lamang. So nahitabo ani og unsay nahitabo utron ko unya sa kalit milinog og kusog nga nakatayo og pag-ayo bisan pa sa pasukaranan sa bilangguan og nangaabli ang tanang pultahan og nangatangtang ang mga kadina sa tanang binilanggo. Natangtang gyud. Kay balo ko nga sa akong paglantaw nga ang linog gikan na sa usahay na 30 o 50 o 60 kilometros sa ilalom sa yuta, nga ang mga bato nagbanggaanay, nagbahiranay. So muna usang epekto sa linog, apan ang Ginoo siyang gabuhat sa kalibutan, kaya niya ug unsay iyang himuon aron nga ang iyang plano masunod. And then, so versikulo 27, nahigmata ang tinugyanan si bilangguan o sa pagkakita niya nga nangaabli na ang mga pultahan, gipakaingon niya ng layas ang tanang binilanggo. Busa gilanit niya ang iyang espada aron maghikog unta. Kay maumanay ilang regulasyon didto nga kung ikaw nagbantay ug makaiskapo, mao punay makaiskapo ang piniriso, mao nay imong makuha usab. So magpakamatay siya. Unsay natabo? Sa versikulo 28, apan misinggit si Pablo, ayaw paghikog, ani ara kaming tanan. Busa ang tinugyanan sa karsel, nangayog suga, unya misulod siya og nagdali og miluhod nga nagkurog sa tiilan ni Pablo og ni Silas. Unya gipagawas niya sila og gipangutana. Nangutana siya, "Sir,
Unsa may akong buhaton aron ako maluwas. Maunay pinakaimportante nga pangutana sa imuha ug sa akoa. Unsa may atong buhaton nga kita maluwas sa kasuko sa Ginoo. Kay kita makasasala man. Unsaon pa kita nga maluwas. Unsa may gisulti ni San Pablo. Miingon ba siya, magpabunyag ka? Miingon ba siya, magpamimbro ka sa simbahan? Or sige kang ampo, mag-ampo kag 1,000? Or modagot kag daghan kayong kandila? Mao ba na giingon ni San Pablo? Dili. Miingon siya sa versikulo 31. Sila mitubag sa ligi ang Ginoong Hesus og maluwas ka lakip ang imong panimalay. Sa ligi, sandigan, mutuo ka, musalig sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon siya. Ni anang panahona kining mga tawhana gaampo misalig og daghang kayong mga Dios, daghang kayong mga revolto. Daghan silang Ginoo. Apan si Pablo miingon, si San Pablo, sa ligi lang ang Ginoong Hesukristo. Ug ikaw maluwas. Dili ka maimpyerno. Ug ang imong pamilya nga mahibalo sa pulong si Ginoo, maluwas usab sila. Unya, versikulo 32. So, dinhi atong mahibawan ang pinakasentro sa gitudlo ni San Pablo. Ayaw dili nato ni malimtan nga ang kaluwasan lamang pinaagi lang sa atong pagtuo, pagsalig, pagsandig sa gihimo ni Jesus didto sa Kalbaryo. Kay iyang gibayaran ang atong mga sala. Ikaw ako dili makabayad sa atong sala. Ang gihimo lang ni Jesus dito sa Kalbaryo. Daghang kaayong dili mutuon ini. Kay mingon man sila, mutuo lang ko. Maulam ba na? Simple kayo. Apan ang buti pasibot nga mutuo, nga musandig ka, kung dool na kang matumba, musandig ka. Musalig ka. Kung naay kamot nga, kung dool na kang malunod, ug naay kamot nga mo hatag nimo, luwason ka, musandig ka, mutuo ka sa kamot nga mo salbar kanimo, nga moluwas kanimo. Ang atong Ginoong Hesukristo, mutuo kita, musalig ka sa iyang gihimo dito sa Kalbaryo. Mao nay tinuod nga kaluwasan. Unya siya og ang tanang sakop sa iyang panimalay giwalihan nila sa pulong sa Dios. Giwalihan, gitudluan sila sa pulong sa Ginoo. Nahibalo ba mo nga wala din gisulti ang tanan nga gisulti ni San Pablo. Apan kung basahon nato ang mga sinulat ni Pablo sa Corinto, Galatia, Philippians, didto gibatbat ni Pablo kung unsa ning pagtuo. Otro na ko, niadtong walihan nila sa pulong sa Dios. 33, niadtong taknaa sa kagabion, gihugasan sa tinugyanan sa bilangguan ang ilang mga samad o gibunyagan dayon siya og ang iyang panimalay. So, giwalihan sa sila, and then sa dihang nakasabot na og sila ilang mituo na sila, misandig sa atong Ginoong Hesukristo, didto pa sila naluwas, og ang nahitabo ang ilang mga samado gibunyagan sila, og didto pa sila gibunyagan gyud kanang pulong gibunyagan. Dili din bunyagan ka, kundi kinahanglan masabtan gyud nimo kung
kinsa man ni unsa may gibuhat sa atong Ginoong Kristo. Usa pa bunyagan. 34 unya gidala siya ni Pablo o si Silas sa ilang balay o gipakaon sila. Nalipay siya og ang iyang mga panimalay kay siya mituo naman sa Dios sa atong Ginoong Kristo. Sa pagkabuntag ang mga maghuhukom nga Romanhon nagsugo sa mga opisyal sa kapulisan nga buhian si Pablo ug si Silas. Bosa gipahibalo sa tinugyanan sa bilangguan si Pablo ug si Silas nga nag-ingon, gipabuhian na kamo sa mga maghuhukom ug lakaw kamo uban ang kalinaw. Verse 37, apan miingon si Pablo ngadto sa mga pangulo, gipabunalan nila kami sa atubangan sa mga tao. Gibunalan. Bisan kami walay sala o mga Romanhong lungsuranon. Romano sila ang ilang citizen, Romanon. Unya, ila pagayod kaming gipabilanggo. O karon, buhian lang kami nila sa tago, dili ka na mahimo. Kinahanglan nga sila gayong mga Romanhong maghuhukom ang muanhi dinhi og maoy mupagula kanamo. Kami mga Romanhon, wala di sila kabalo nga kining mga si Pablo, si Silas mga Romanhon ang citizen. Ako Canadian citizen. Protectionan mi sa gobyerno. Niadtong panahon na usab kung ikaw Romanong citizen, panalipdan ka ng husto. Kay ang powerful sa una mao ang mga Romanhon. Kung Romanhon citizen ka, dili ka bilangguan kung walay tinuod nga pag-investigar. Pero kini sila walay tinuod nga investigar, gipapreso, gikulata pa. Adunay may tabo sa mga taong nagpapreso nila. Versikulo 38, gitaho kini sa mga pangulo sa kapulisan ngadto sa mga maghuhukom og sa pagkadungog nila nga sila di ay si Pablo ug Silas mga Romanhon nga lungsuranon, nangahadlok sila. Busa nangadto sila og nangayo sila pasaylo kanila. Unya ilang gipagula sila sa bilangguan o gihangyo sa pagbiya sa syudad. Nangayo sila pasaylo. Busa, versikulo 40, busa nanggula si Pablo ug si Silas sa bilangguan og nangadto sa balay ni Lydia. Gikakita nila dito ang mga kaigsuunan ug ilang gidasig sila ug unya namiya si Pablo ug si Silas. Di na nahuman ang atong ang kapitulo 16. So maunay nahitabo sa ilang pag-ebanghelyo didto sa Greece, sa lalawigan sa nasyon sa mga Europa. Dito atong nahibaw-an nga si San Pablo ug iyang team nagsakripisyo, ilang ihatag ang ilang kinabuhi aron nga ang ngalan sa atong Ginoong Kristo masabwag sa tibuok kalibutan. Unsa may atong buhaton karon? Mosalig ba kita? Mosandig ba kita? Motuo ba kita sa pulong sa Ginoo? Motuo ba kita nga ang atong Ginoong Kristo mao'y manluluwas? Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat nga ikaw nagpakamatay kanamo. Tudloi kami kung unsay gayubot ipasabot ug motuo ug mosandig ngana kanimo. Sa ngalan ni Jesu Kristo nga among manluluwas. Amen.